pagkanindot sa mga kahoy. Dagko kaayog punuan. Hoy! Ara tanawa ra lagi. Nahogod siya gud. Kani pod siya og unsa man niya da pagputol. Wa gyud niya hunauna nga mo. Lambayog man na siya gud. Patay na. Agoy. Kapo isa. Nagbutang og hagdanan. Kasakit. Pakinahinay tayo mo ondo. Kay napuno na tayo na itong sementeryo. Wanay kabutangan po sa itong hospital.